Sibay! Samay! Ano mo ka? Oh, ados dagap. Pamunta mo ka dito. Kita kan dagang pukot. Pamukod ko ang ari kumukot niya. Sa pukot dire. Kanang baki nga og daga. Aw, pwede ram sa baki mong kwaon dire. Ang ko na maki, mga kwarta di ko na dire. Aw, di na nung ka makakwarta pero makaon na. Mura man ning. Kalibunan man ni diri dong nga kali magpatuli dire. Naam ni ari giki. Mura magmingaw. Ni ari mo ko to sa una niya. Nga lagi ni tawd ra kita ano ah. Ibalay. Maksud mo ko ang very good. Nani mga tambay dia dire. Oh, Sige pa na. tara. Eh, na makatuloy lagi ka no? May anang baki bay? Di ka na mukaw? Dami nga, di ko mukaw na kay isda kong kan no? Sabay. Kakita ba na nagdanga-danga diri pa dong bay? Oo. Kakailan ka na? Anak mo ano tibursyo? Oo, katong magpakita na kung tig-eleksyon, katong marokoy kayo. Uy dong. Ano yung dong? Ya, saan sa kayo tuyo ano ba yun? Nga, laya pa kayo nagisiyan daan. Maujud bay. Di man ta na malagad. Bisag naliwat na siyang amahan ba nga. Mugawas lang kung ting-eleksyon. Kaway na. Kumusta mo ra dong? Oh, okay ra kayo eh. Dito okay ra mi. Asa day mo padong day? Aw dong. Kabalo mo muna hapit ang eleksyon dong. Oh, bitaw. Kabalo bitaw mi bay no? Oh, ano day bay? Maong ni ami diri mga dong kay kani manggod siya nagplano ni siya nga mulansar siya pagka-iski chairman sa atong barangay. Mao ba noy? Mujud, nangupan niya na day bong nga wala pa yung file eh. Aw, wala pa may nangupan niya dong. An manggo dong. Ang iya man kong plataporma sa iyang pagdagan ron nga na si kuan pa libre tuli. Oh, Katong mga pisot libre tuli. mao ba noy nga tuloy lamang to eh. Ato mo bang pangumpahan niya sa mga pisot? Abot lang ka akin daw katapon na di ba ka nagpisot na eh. Kang buanga ka, hinawayon kay ka. Ako na eh, natugaan ko sa noy nga. Pisot ko dako, pero pisot na siya eh. Tigyo ko magpatuli. Sakit na na, hindi ko patuli. Ang dagom, usa ka dangaw. Ilubong na si Mutin. Yapa, buwan na sakit ko. Eh ba, kay patuli. Ikaw ba yan na, ina na dagom sa kadangaw? Ikay patuli. Matuslukan. Tuloy naman ko. Oo, ipabalik na. Pito dong. Upa man di tituloy dong pagpatuloy na dong nagdaan naman may og mga gamit daan dong. Patuloy na lang. Dili lang yung kung magpatuloy na eh. Isakit yun kayo na no eh. Mao ba dong? Dili jud ka na mo mapugos ana dong. Adto na lang mi sa unahan dong. Pero matag ra ba unta ni siya sa magpatuloy og 10,000 dong. Sige dong ha, ato sa amin dong. Sige dong. Sama kayo dong ha. Mukha itong kwarta pa, Gismil. Dako, lagi nga. Kasakit na ang patuloy. Ikaw ko na ipatuloy, Edo. Okay, karo boy, may pagmukot ko ba eh. Daan ka dra eh, may karo. Boy, alay sa ba? Masal, alay sa balingkod sa dire. Sumatong sa gala na ba? Una-una lagi ko maayo. Dako na kayo ng Gismil, oy. Ayaw sa kubiya eh. Naman, ginahan mo kagagkwarta. Ginahan mo kwarta. Naguna-una lagi kong maayo ba? Yes, yeah! Kaya nang gunam na. Nga magpatuloy na ka? Patuloy lagi ko ayaw sa kubya eh. Sige bay. Ato na sa butan daan bay. Tigaan man kagismil. Ato na tungaon. Para dili tikabiyaan. Pagpila mo tanang tagismil. 50-50 tan na bay. Ayaw sa nang 50-50. Pamatay ko ana. Tag 5-5. Oh, sige bay, sige bay. Sige, nya agud to. Usman ada ta? Ato tutugol. Gitaw ka. Hoy, bay. Suman! Noy! Balik sa mo dire, baka magpatuloy na lang ko. Naaraman di ana dong. Tari, tuloy na to. Sige dong, ato nang sa tuloy dong. Suman. Ayaw ko biyaya. Sige. Ari ka sakit, malingkod ko. Sige, sige. Pagkabay. Ulit ka bay. Ay ka! Ay ka! Wala mo na sakit ang ito bay. Pumalak ko naman. Nakagito sa. Dagom na kurot ko ito sa ato bay. Aga! Uy, ay sige lang ba? Huwag kang po sa gino para mawagtan na sakit. Uy! Ay, naga! Kipot naman sa kutin mo eh. Lord, tabang Lord, makuyapan nyo ka ni Lord. Sakit sa ito eh. Kayo nakamuha ni Bay. Hilo na ba kay... Aga! Sabi kitusok mayo sa ito. Kapit na mamang kita. Ang sismil ba?
bay. Diri bay. Giputos pa lang ako ngutin bay. Mura mo turon pa eh. So, what's up mga kalinso? It's time to shout out now. Shout out tayo ka Alipio Carlos gana sa Qatar niya. Support mo sa yung channel guys, Mix Vlog 79 o shout out sa ka Mr. 4444. Shout out. Shoutout ko sa mga episode dra. Guys, nga ipatuloy na sila guys. Shoutout din ko kanin si Batan sila. Oh, nga shout out tayo ko sa mga supporters guys. Shout out nga. Ato dahil ang wala naka-subscribe guys niya. Subscribe mo aron makatitid mo sa mga video niya. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.